Nabulabog ang mga residente sa Kalinan, Davao City diyang usa ka patayng lawas babay ang nakaplagan sa kasagingan sa Puruksay, Barangay Dacudaw, Kalinan Poblasyon niadtong Mayo 17, 2023 sa buntag. Ang biktima gila sa kapulisan nga si Architect Blanche Marie Bragas, 28 anyos. Ulahi nakita nga buhi si Bragas bandang alas 10 sa gabi niadtong Mayo 16 samtang naghulat og masakyan sa crossing Fausta, Kalinan nga pauli na unta sa ilang balay sa Durian Village nga nakuhaan og CCTV footage. Makita sa video, yelo nga umbak unbao-bao ang gisakyan ni Bragas niadtong higayuna sa kanto Fausta. Daling gimugna sa Police Regional Office 11 ang Special Investigation Task Group kon SITG Bragas. Migawas sa investigasyon nga gilugos patay si Bragas. Upat ang gitudlong suspect sa krimen nga giila sa mga pulis nga sila Renato Bayansao alias Impoy nga unang nadakpan og kasamtangang nakakustudiya sa mga otoridad. Dennis Panzan nga na-missing og pila ka adlaw ug nakasibat sa mga nidampot kaniya pero nakabsan gihapon sa iyang kinabuhi. Kent Espinosa nga hangtod karong mga panahona wala pa igkita. Ug usa ka Jando nga nailhan nga usa ka Jimmy Lubiano human ang usa ka bulan gikan namatay si Bragas. Nga gitudlo sa mga pulis nga mo'y ulahing ni Arkila sa umbak nga gisakyan ni Bragas. Napusilan patay sa mga pulis si Lubiano kay gingong misukol gamit ang .38 revolver yang arestuhon atol sa pag-serve og warrant of arrest tungod sa kasong rape ngadtong alas 10:40 sa gabi, Hulyo 15, 2023, sulod sa ilang balay sa Purok 11, Barangay Sirib, Kalinan District ng syudad. Dili kumbinsido ang pamilya sa mga suspect na nalambigit sila sa kaso ni Bragas. Rape with homicide ang gipasakang kaso. 1 million pesos ang gitanyag nga reward sa kapulisan sa duha ka mga witness nga giingong mihatag og impormasyon aron mailhan og matultulan ang mga suspect nga nalambigit sa kaso ni Bragas. Sumala sa Davao City Police, nahatag na ngadto sa mga witness ang reward human ang kapin usa ka bulan gikan nahitabo ang linuog nga krimen. Kapin bulan pa una natultulan sa Kalinan Police ang umbak diyang nagpahigayon sila og uplan katok kung pagsubay sa tanang na nagiya og umbak sa Kalinan. Nakita sa umbak ang iring kun Arios ni Bragas nga iyang gisuot niya tong gabi nga namising siya. Pero dili gihapon kumbinsido ang publiko ug doon na sila pagduda nga dili mao ang umbak nga gigamit sa krimen ingon man ang mga suspect nga nalambigit sa paglugos patay kang Bragas. Hangtod karon wala pay klaro kung kinsa gyud ang mihimo sa krimen. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.